Mga kasama, kumusta? Kini gihapon sa Priscilla Recanas. Kini ang tulumanon nga makahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Padayon ang takaroon sa tampo nga gipadaka nato gikan sa atong sukin di paminaw nga nagpatawag sigan nga Rosalie. Nauli ko gikan sa Singapore human sa una na kong kontrata nga balik tulo ka tuig. Nasayran ako nga naanay laing babae nga akong kaning kalibin nga si Jonard. Akong suod nga amiga kaniya sa high school. Ang maong babae, si Ebet. Dako kayong supak, sila si mama ug papa kang Jonard tungod kay badlungon malaki. Way trabaho ug nagsalig lang sa ginikanan. Pinaagi kang suwarding ang suod kay nako nga higala nga usa ka bayo. Nakita gyud mi ni Jonard sud sa usa ka motel. Nangayo sa pasaylo, panlabian ning lipaya sa diyang giingnan ako siya na akong bawion. Wa na'y nakapugong panako netong hikayuna. Giangkon ko na nga ako mo'y tag-iyan ni Jonard. Nagalalis gud mi ni mama ug papa kay gipaglaban na gud nako ang dakong gugma ko kang Jonard. Apan ayaw po mo kalain kung may mga tambag mo na ako nga akong i-reject. Si Rosalie? Dili tungod kay wa na ko'y respeto o pagtahod ninyo nga ako mga ginikanan. Kung dili, tungod kay ni ako sustong pangidaron. Aron mo desisyon alang sa kong kaugalingon. Gilantaw man lang gunong tanamo ni mama ni mo ang imuhang kaayuhan, day Rosalie. Apan kung maunay mo pagtuo nga mas bugat na mo, ang pagtuman si mong kaugalingong kagustuhan, wala namin mahimo. Pa, dili naman ko kubatang gamay nga mag-agad na lang gid kanunay o ginikanan. Makapahiubos ka. Oh. Pero husto ka. Na nagkasustong edad. Kung may kaugalingon ng panghuna-huna o desisyon. Paguryo. Apan hinumdumi kanunay. Nga kung simba ko mapakyas ka man sa imong gilauman, kaming imong mga ginikanan mo ilabing unang masakitan. Pasaylo ako ninyo, Paguryo. Matikang. Pero gimahal na ko si Jonard. Wa ko'y nakitang bati sa iyang pagkatao. Kundi ang dako na kong gugmaalang niya. Og kaya na kong ipaglaban kini pagbatia. Bisan pa og ang tibuok kalibutan pa, maoy mamahimo na mong babag. Si Jonard. Hello, Jonard, palangga. Buset! Naguli ka day mo? Oh, kinsa ka? Ayaw ko ging naana, ha? Malinti ano niya ka na ko? Ayaw ko kadlok ka. Kay wa ko mahadlok ni mo. Og di ko ka maong mahadlok kung mauni traidoran. Oh, Ibet? Ikaw ni? Ha? Maayo kay nakaila ka. Oo, ako yung tao ni. Ang gipuli ni Jonard ni mo. Pero karon nga nauli ka nakagikan sa abroad, nagsamok-samok as malipayo na unta kayo nung panagtipon. Ha? Wow, ha? Sigurado ka nga malipayon kaayo ang inyong relasyon ni Jonard? Buset! Ha? Labaw pa kang bullshit, Ibet! Katulagid kayo na diha? Ha? Di ka bayo magaglaki nga nanay laing tag-iya og dili na ikaw? Uy, kalma lang, girl! Tingali ba yung ikaw ang nikatol kay gisurikbot ni Mus Jonard bisag nahibaw ka nga ka-live-in ako siya?
Og nagkalagyo lang mi kay nanarbaho ko sa Singapore. Katol ka kang bayana ka! Ikaw ka giron, bogo! Gisag pa ko ni magbali-bali, hayop ka! Ikaw pa'y nangilog? Ikaw pa may isog kayo? Gibali pa hinuon mo ang sitwasyon nga giilogan ti ka, ha? Ako ni tag-iya ni Jonard humani mo siya biyai kay nilarga ka sa laing nason. Hoy, gaga! Wa ko makigbuwag niya, oy! Gani, kundi pa ka bogo, unta nasayod ka nga wa ko'y palta sa pagpadaan niya matagbuhan o kwarta? Aron na sa'y magamit kay wa sa'y trabaho? Unsa? Bayran ti ka, Beth. Palayo lang ni Jonard kay ako may tag-iya niya. Ako na siyang bawion gikan nimo. Tinuod ka na, Priscilla. Giilugan na mo ang usa ka lalaki. Ang kuno na ko, patay kay ko sa kong pakikugma kang Jonard. Andam na kong buhato ng tanan. Mawa lang si Ibet sa iyang kinapuhi. Ug masulo na nako siya. Bayran ti ka og 50,000. Biya og palayo sa kinabuhi ni Jonard. Okay, sige. Ako ang dawaton. Dako na ka nagikatabang nako kay naamsi ko'y pangandoys kinabuhi nga gusto ko mahatagan sa katumanan. O sige. Og madayon. Kuhaon ko ang akong hinipusan aron ihatag nako nimo. Basta palayan lang nimo si Jonard. Halre! Mo day man girl no? Gisus-giusi ka nimo imuhang savings tungod lang sa imo papa dear. Ay, Tos, oh, gyud swording. Ingon anak gyud ko mahigugma no. wala no? Hindi mahal ako si Jonard. Maong gusto na ko nga ako lang siya. Og solo ko siya sud sa tulo ka buwan nga ni ako sa Pilipinas, swording. Nga roon ka magsulti nga, mubalik pa kag Singapore. Umano niya sa tulo ka buwan. Tungod kinihigayon na, Jonard. Para sa atong kaugmao na sad mo ay gusto na kong tiguman aron makapangandam palangga. Unya, ako, ha? Uwat na po kong pila ka tuig. 2, 3, 4. Tulog yapon ka tuig palangga. Sige na, please. Rosalie, palangga. Ayaw ka balaka. Pagpadabitaw gihapon ko nimong binuwan nga imong magasto-gasto. Oh, Hadoblehon unya na ako, promise. mo ba? Basta baya ha? Mag-expect baya ko ha, palangga. O lagi, palangga. Di mo kiti ka pasaktan pa. Love kid ka ayo ti ka, Jonard, palangga. Love mo sakit ka, palangga. Ay, mas labing maayo nga hapit ka na day mo largag balik sa Singapore.
Mas labing maayo. Mao ka na, day. Mayo noon. Nahibaw ko kung sa'y naakaroon sa inyong nauhuna ni Mama Tikang Pagoryo. Oh. Day Rosalie. Sultihan talang mo. Nga bisag unsay mahitabo. Andam na kong ipaglaban ang akong gugma kang Jonard. Unya, makaandos na ka na Junard. Nga di mangita og kalipay sa laing babae, so anang tulo ka tuig. Bahala siya. Basta kay kami paghihapon bisag magkalagyo ay mi. Og another 3 years na po swarding. Dahil ba yato, mama girl ba? Mm. Asa nagkaroon na to si Ibit, no? I don't care og asa na siya karon swarding. Ang importante nga dituman siya sa among gikasabutan. Bugti sa nadawat niyang 50,000. Wala, no? Luoy ba yapod kayo siya, girl? Pero sa naman, na naman ka nga ni-claim kan Jonard. Ikaw pa yung kahit tag-iya, halago. Swarding, lalisunan pa pagod di ay na, ha? Well, sa bagay, mas nahibaw ka kay namo kay ikaw man kay naka-abroad, girl. To, daoro yun. Wala, no? Paghilom ay swarding. Inig, larga unya na ako balik sa Singapore pa. Aniya na kapuyo aning apartment, ha? Ako rin bahala sa abangan ini. Unya, nahibaw na ang imong ginikanan ba yun ini? Wa pa na ako sila sulti. Pero, sa kadaghang mga marites ug mga marisol sa palipot, sigurado gid ko nga naunhan ko nila pagsulti nilang mama ug papa. Kontra ra ba kay ko nila, palangka? Ay da, pasagti sila, uy, palangka. Ginikanan tuod na ako sila, pero ako may nagdasa akong utok. Na ako'y kaugalingong desisyon alang sa akong kaugalingong kinabuhi. Salamat ha, palangga. Mahal gud kay ko nimo, no? Mahalangkit kaayo ti ka palangka. Naalangkit mo magtuyok ang akong kalibutan. Ikaw ang akong kalipay. Abili mo, palangga. Mahay kay ko atong nakasa ko nimo. May nalang gani kay imura kong napasaylo. Sakit ba ito alang na ako, palangka? Pero, nisalig lang ko sa imong gipasalig na ako. Nga mahal ka ayaw ko nimo. Nga naarakit ko permi sa imong kasing-kasing, palangka. Mahal kay ka, palangga. Mao nga permi gud kay gipalabi-labaw pa kay ni bisang kinsang mga babae. Ayaw na ba kong pinuangi, palangka, ha? Ayaw na ba kong pasakiti, ha? Jonard, palangka. Gisagpa ko ni mo, ma. Tagsara ka makakita na ako nga masuko ni mo, Rosalie. Pero nisobra ka na! Nagalitan ko, Priscilla. Tagsara masuko si Mama panbugat ang iyang kamot kung maunay manapat. Timaan ka na nga napuno na siya. Nawingig ko sa kusugasagpa ni Mama.
Mga kasama atong sundan ugma ang laing sumpay sa suwat tampo ni Rosalie dinhining atong tulumanon, bagong bayani. Kung doon ay kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini agipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner Randy Tayat. Editor Lloyd Gabiana. Soundman Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas sumiingon. Hangturis sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.